si Manang Helen eh. Teka, you camera. Gilang honeymoon kay Kadzo. Muli ning layas ning balik. Ha? Narangin ka magtaban ko ron sa nanguli ito. Cha. Dire, nasa makater. Wala lagi nang tambol lang. Ano ko kita sa gawan? Sama niyo mo. Ha? Des ubay. Indo kani rami nga do sini nga buta des rami ubay. Hanapin mo barbital. Yo atong tambal usa. Na nabali. Ha? Yamin. Yung pila. Panutong mo. Tay sa wala napista mo nay. Bista. Tay nagpista ko mo tay. Ano naman kagdaghang saging? Ha? Nagpista mo. Alin to? Napista ko mo? Pista lagi na. Nangambit mo sa manambit. Kita ka mantang Mario Karne. Hindi ora sila. Nagkagihaw ni makabuok. Panuto naman ito, panuloy na mo. Dire, nasa Lilian ter nakita mo ter? Ha? Namang Lilian. Haman. Wala kakita. Wa kay dito mo to na putik kape. Dili sa mo sila man nakita mo sa suli. Dito sa SM. Ah, dito ay. Ha? Wala pang kardio ko. A few moments later. Our extend tomato desserts. Napa. Birthday ko. Happy birthday. Pura ganon sir. Kuya Jobis. Jobis. Hatag og mga limpa. Hatag ng mga lilita. Ito lang Jabis. Jabis katumba na ito. Jabis baba na ito. Karon pa di ay na. Dahapon. Napalito Janet mo daw. Ate Janet na po daw na. Kuya bata magbla. Mura ng purami. Muliwat. Anting ang pag-isa. Happy birthday, Kuya Jobis. Happy birthday. Mauna nilagay kanta-kanta. Sila nang gibidyo. Taas na, 5 minutes Happy na. birthday, Ate Janet. Na, Happy birthday, Ate Janet. Happy birthday, Ate Janet mo. Kanta ko. Happy birthday, Ate Janet. Happy birthday, Janet. Luwat lang na siksiyan ni Juan. Purami. Agtingog. God, in the bless you. God, in the bless you. God, Nandog mo ng tiri. Ngit-ngit lang maglang video. Happy birthday, Ate Mary. Happy birthday, Ate Mary. Lapasan na. Ipapinawan eh. Hindi kasi si mong apunay. Sungay. Dinapok sungay. Day mo, chup ala jisate. Sinabay sa nilini ko na. nanay ka nanay. Napit sa nilong ko na kalimot ko. Mag-birthday ko. Happy birthday, Jill Abashdali. Saan? Hindi ka nagipang-greet siyon. Niksian man ka vlog. Ang daghan na ka dong ipang-greet. Ngit-ngit naman lang kami. Ito lang di magitan. Lasan na eh. Paminawas na may katong pagsugod. Diliara na po yung ipasulti. Tingog. Yung tangwa. Mag-birthday ko. Happy birthday, Jill ala Jill. Halb salab. Salamat sa ito nagkuha na rin. Bigalos niya. Hindi pa pagi ko nang gata ko ng kuya. Mag-birthday ko. Happy birthday, Ate Vitalos. Salamat Vitalos. Mag-birthday ko. Happy birthday, Ate Vitalos. Isa lang. Isa to. Alam ko nagpagang siya na. Bag. Nandog mo ng promise isa. Papaninit ko na kayo sa Tigralos na. Di ka na suwan nandog na isa. Manundog. Sering tawag yung papa. Wali kiniha. Happy birthday. So Martilyo na. Ano ba yung martilyo? Martilyo? Na ba yung nagpapalido? Ay, kalas na ba din? Ang taas ah. Pretty Brian. Pretty Brian. Brian, di.
Muli ni nila ganyan itong nagpijing-pijing ta. Para sa baka nila. Halong ito na. Sige himusag ba? Mas kami. Irik ko na po. Irik ano yan na. Irik. Irik lang na Frida. Irik lagi, ganun kamang Louie. Nasa ba dyan? Ano ito ko sa babae yun? A few moments later. Ben,